Hello everyone, welcome once again to LV Amor Cares and welcome. This is your friend. Mupadayon kita sa itong pag-hisgot, pag-share kaninyo may tungod sa kabuhi, palpitations of heartburn. So, mangutan natin nga kita, nganong mag-palpitate man ako? Usually, mahitabo kinikon, kanabitang matulog na ta, kanang magabi na, makulbaan dayon kita, kay kibaw naman kita nga kung mag-palpitate ang usa ka tawo, kung dili ka na niya maagapan dayon, mutaas ang pressure, no? So, ang blood pressure mo yatong kaya diha tungod sa kakulba na to, musamot nga magpalpitate ang atong dughan o syempre musaka ang pressure, no? Magpalpitate ka na bang murag ang atong kasing-kasing murag nakakita sa atong crash, magbuto-buto, no? Pero ano na yung mga hinungdan ni ana ngano nga magpalpitate kini? Ano na kini siya relation sa kanabitang mag-heartburn ta tungod kay ang acid nato mikuyanap na pod sa tibok nato nga kalawasan. So daghan kay kana siya og dala, no? Ang uban ni anak kana bitaw kanang magsakit ang ulo, acid sad na siya, no? So mao kana sa dili ta mo hisgot niya nang labad sa ulo may tungod sa acid or sa apod sa mata or whatever, no? Kaning palpitations, no? O kanang heartburn. Say gayon nga ang acid usa ka na gani diri pataas, dili nato kada kalimod nga magpalpitate ang atong dughan tungod kay wala na kita makasabot og unsa gyud atong gibate. Do na ba kita sakit sa kasing-kasing or maadto ba kita hospital ug naunsa ko, so mo kana siya, no? Mo palpitate kana siya. Dayon musunod ka ng heartburn, kana bitaw dili kita makaginhawa nga murag lami ginhawag lalong, no? Nga mintag ngano man ko ay unsa may nitabo nako, do na ba kakoy apan sa akong kasing-kasing, no? Nga wala man ako mahigugma, ano po ni siya nga murag maglisod ko ginawa. So ato gyapon ka nang ma-relate ngadto sa acid lang gihapon. So magdungan gina kung kabuhion gani kita magpalpitate ang atong dughan, mag-heartburn kita. Ngano man tungod kana sa acid unya kana mangurag medyo dunay mga manya-manya sa atong esophageal, no? Esophagus ug sa ato ang dire sa ato ang heart. So mo na siya nga murag mag-isod og ginhawa. Mo man gani nga ang hubak, hutoy, ubo nga unexplained cough, asthma, wheezing, apil ka na siya sa kabuhi or sa acid usab. Apan sa ako nang giingon ari kita sa palpitations o sa heartburn. So unsa may atong himuon aron malikayan nato ang palpitations o heartburn? Ang una, kung magpalpitate na ako, kani makaistorya magud ko ninyo ang kanabang gikan gyud nako because ako nang experience, no? So I consider experience as the best teacher. So, ngano nga magpalpitate ako? Una, usahay ka ng dehydrated, kulang ko sa tubig, no? Kulang sa tubig mo palpitate sa nang ato ang kasing-kasing or kasing-kasing ba mo palpitate ni anak or whatever, no? O syempre ang heart, no? Mo palpitate. So, ang akong bato na mo inom ko og ininit tubig, no? Ininit tubig kanang igo-igo gipon nga kuan igo-igo ra pud nga maagwanta ang kainit, no? Dili pud tong bugnaw ra pud, dili pud to siya kanang at least dunay kainit, no? Ang lukewarm dili ko ana ka murag luod katog yung mo patigbabaw ang iyang kainit. So munay akong iimnon, no? Mga usa ka baso or 2 depende lang, no? And then later on akong ma-realize nga mukalma siya or mundang ang palpitations, no? And so, kung ato gani mo matigdan nga nag-heartburn na usab kita, kana maglisod bitaw ta ginhawa, nga murag, naunsa na ba ko ani? No? Kung wala lang tay enlargement of the heart, pareho na ko, doon ako enlargement of the heart, so muna nga murag medyo kutas, no? Pero, more on, kung mag-heartburn ta, wala tay diferensya sa kasing-kasing, acid reflux kana or kanang gitawag natong gastroesophageal reflux disease.
acid reflux kabuhi, no? In Tagalog mo ba nay unsa na sa tinagalog ng acid reflux? Kabag, mo ba na? Correct me if I'm wrong, kay dili ko hanitin ng Tagalog kay bisdak kung dako, no? Bisaya kung dako. No, so mo na siya. So mo understand ng heartburn ni anak. So what to do? Inom lang niya kuno warm water or kanang igo-igo gid nga init. And then maglakaw-lakaw gina siya diha, no? Ilakaw-lakaw na to kadyo. Walking ha, walking dili ng running or jogging or whatever. Walking ra gyud, no? Do not exert effort ra gyud kanang walking ra gyud. So mawala sad kana siya dayon. Or ug dunay mga antacid diha, mo take tagamay og antacid aron medyo ma-relieve ang ato ang gibati nga heartburn hasta ang paghalang-halang dire sa ato tunlan, paghalang-halang o murag kanang murag bitag medyo maghugot ang atong ginhawa, no? Kaya mo andar yun ka na siya. Kaning kabuhi, kuan na siya, multitasking. Nindot mo na, no? Kabuhi, multitasking disease. Magkamali ko vlog, anak. No, so, mao ka na ang ato ang gihisgutan karon nga palpitations of heartburn tungod ka na sa acid. So, mingon din ako ba na, yung taon man ako niyong kabuhi. Oy mga anak, mga apo, mga pag-umangko na ko sa kaningan, i-control ra gyud atong kaugalingon ni anak, no? I-control. Mas gamay ang atong kaon. Dili nato punon ang atong bituka, ang atong tiyan sa pagkaon kay ang acid mudaghan. The more nga busog kita, ang acid mugara ko na siya, mo release na siya og acid dire tungod kay daghan gikaon, so the tendency is musaka sa siya dire paingon mo na dayon nga labtanon kay na siya, no? So ingon ni ana aron dili kita mag heartburn, gamay lang gyud ang atong kanon, eat sparingly, no? Kung naanad kita kaon og duha ka plato, ato na nang himuong tunga sa plato ang atong gikaon dayon. Ayuhon og usap. Ayuhon og usap, ayuhon og usap. Gamito na to ang atong saliva nga mupahumok sa atong gikaon aron pag ayo ana og usap na amantay ngipon mga tango nga gihatag sa Ginoo aron makatabang pag-usap. So atong ayuhon usap and then hinay-hinayon og tulon. Dili kay tulon kitulon kaon dali-dalion og usap tulon kitulon kay mudugang pa, no? So dili ka nang naa ang kabuhi kinahanglan na siya control, self control sa kaon, no? Dili daghanon. And then ang atong kanon katulang mga sabaw sa tinola, mga leafy green, no? Mga leafy green vegetables, dili nang ayaw pagkaon og tinunuan. Gahapon dunay nag-message na ko nga nay mukabuhi lagi ko kung magkaon kong tinunuan. Ayaw kaon na ng tinunuan lang ga kung doon na tayo acid reflux kay kontra gina niya. Kontra gina sa ito ang acid ng tinunuan. Kanang mga biko, kanang mga binignit, kanang mga binubod, kanang mga bingka, doon na po na siya mga tunok, no? Anything nga doon ay tunok, kanang mga palitaw, doon ay tunok, dili ta anak kay kontra gina siya sa ato ang acid, no? Pero kung makontrol na to ang atong acid, mawala na siya, pwede na kita mukaon hinay-hinay, no? Hinay-hinay. Kung mukaon tag duha ka binubod, ang atong kanon katunga na lang sa usa ka binubod, no? So ingon ana ron dili siya makuratan. And then pag human ni ana mo inom gyud ko og hot water. Bisag unsay akong kanon, anything, hot water di akong imnon aron ang acid medyo matunaw, no? Matunaw. Kana bang mahilis pa siya mo balik dito dili ka saka, no? Dayon mag-burp. Kana manugap maulian gyud kita ni anang burping, no? So mao kana ang ato ang hisgot-hisgot niya ng palpitations o kanang heartburn aron dili kita tama kay the tendency good is kung magpalpitate kita bug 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 unya mahadlok kita marattle kita musamot ka na siya unya musaka ang pressure tungod kay ang atong heart perti namang bomba diri sa kuan sa dugo kay sa agis ka kurat, no? So ingon ana
kalmado lang yun kita tungod kay ang stress, ang panic ha, o sabi ni sa nervyos, kanang anxiety, maka-trigger ka na siya sa acid production sa itong lawas, musa ka gihapon ka na siya. So, ako ni klaro ha, I am not a doctor, experience ra gid ning ako experience ra gyud kay as far as I can remember, murag nagka-acid reflux ko murag 15 years. 15 years. Pero karon wala na tungod kay pagkawala sa akong gallstone, sa akong gallbladder, nawala na akong acid reflux, no? Muna ug kamo diha na mo'y acid reflux nga usa ka gatos na katuig, wala nang gihapon mo mauli magpa-ultrasound kamo whole abdomen kung wala ba'y mga bato-bato there, bato-bato here, no, sa kidney, sa gallstone, ug uban pang mga turok-turok, no? Mga turok butoy, kay doon na po tayo mga growth sa ilalom, kabuhion kita kanunay. Kabuhion kita kanunay. Dili lang kay, gikabuhi ta tungod kay gigutom kita, or gikabuhi kita tungod kay, kanang, doon na kita'y, ang sanay na tunugan na panuhutan apan gikabuhi kita tungod kay unknowingly dunay mga growth diha sa ilalom. So magpa-check up kita, magpa-ultrasound kun galing adunay mga tubo-tubo diha, mga turok butoy sa ilawom sa atong panglawas, ipatanggal aron mahuman ang ato ang gibati nga kabuhi. Malisang ra ba dayon ta, no? So mao kadto ang atong sharing karon may tungod sa palpitations, heartburn o kabuhi. Kay partner gina silang tulo, triplets. Kung kabuhion ta, heartburn will follow and the palpitations, no? Palpitations. Pwede man ta magpalpitate bisan wala kitay kabuhi. Apan kung kabuhion ta, magpalpitate gyud ta, no? Pwede ta magpalpitate bisan walay kabuhi. Apan kung doon na kita'y kabuhi, mo palpitate gayud kita. So, klaro, no? Kung wala kita'y kabuhi, niya nagpalpitate kita, iinom lang kag tubig, or itakilid diri sa wala. Pero kung doon na tayo enlargement of the heart, diri po sa tuo, wala kita nag-anan aning atong nga balatian kay ang acid reflux, left side. Kung doon na po tayo enlargement of the heart, right side. Saan na lang. Kung doon na taan ang duha, pareho na ko, nga doon na acid reflux kaniadto, doon na po enlargement of the heart. So, ang akong gihimo aron, kanang na ang, sabi ito, itawag na ito, anak, kanang bang, walay mahay, ang right side o left side, maghayang na lang ko. Maghayang niya elevated ang alugnan, mga 45 degrees, no? Elevated aron ang acid dili usaka. And then dili maghigda after eating. O manihapon o 7 o'clock, muhigda kita 10 o'clock. Matulog ba 10 o'clock man kung pasabot. Kung mukaon kita 6 o'clock, 9 o'clock pwede na ta muhigda. Pero kanang 2 hours after eating, dili gid pwede nga maghigda-higda ta. Dili po pwede na mag-couch potato. Potato couch potato, or whatever. Maglakaw-lakaw, no? Di lang po palabian ka, di na po niya takatulog. No? So, muna siya nga itong sharing karon. I hope na-enjoy mo, doon na po mo nakuha. So, kanang palpitation, nga walay labot ang enlargement of the heart or whatever, sa kasing-kasing, inom lang og init nga tubig, and then relax, keep calm, kanang kalmado lang ta, kay nga ato ng acid, bisa ka. Kalma lang, magkanta-kanta lang ta, o unsa pa diha, di ba maglato-lato, aron malingaw, dili na to i-focus atong utok sa ato ang heartburn o ato ang palpitations, no? So, mawala ra na, maulian ra kita ni Ana. Have a good and godly day, everyone, and please remember to take good care of yourself because Jesus cares a lot, no? Kung walang tayo mahimo, run to Him.
mangayo ginabang, mangayo og tanan inspiration sa our Lord and Savior Jesus Christ, the Holy Spirit. Mutabang kay na sila. So have a good and godly day, everyone. This is your friend, your nanay Lu Amor, no? And then hangtod sa sunod. So ang title ning ato ang video is palpitations, heartburn in relation to kabuhi, or unsa ba ang hinungdan sa palpitation, heartburn, no? O kabuhi. So mao kana. Diyan na rin ako tuyok. So salamat kaayo. Have a good and godly day everyone. Hangtod sa sunod.